inhale exhale lang usa ning ato ang mga kasama dinhi kay murag napungot naman ni sila Radyo Mandong, gipaagi na lang nila sa mga meme, sa mga pasiaw kini laging pagtanggal sa Davao del Sur, sa Davao region nga him ingon man sa pagkaparte ni ini sa ato ang rehiyon. Oo. Kay nangasuko sila sukad atong nahitabo mga kasama ang pagpirma ni Congressman John Tracy Cagas sa impeachment complaint versus ka VP Sara. Kabalo ka Radyo Mandong, kini pasiaw lang ni mga higala sa mga tao. Ingon pa ni Yolanda Escoto de la Cruz, masuko ba ang Davao del Sur kung ang address nako karon kay Matanaw, Davao City? Mag-vote tayo mo. Mao na di ka. Ang problema, ana, dili man lang kamo. Ang naakay parcel. Oy, saklagin ka Radyo Mandong. What if na maabot diha nga mga ayuda? Parcel ba nga ayuda sa panang uban diha? Unsaon ninyo pagdawat? Na ako'y nabasa Radyo Mandong sa dihang nag-scroll ko si Hannah Granado nag-post siya. What if daw bisan char lang. Pag-abot sa TF Davao Kalinan, nangutana ang task force. Asa ka padung ma'am? Tinoy Unfolser sa Agusan, Agiramig, Davao. Nitubag pod ang task force. Taga-asa ka, ma'am? Pakita lag ID, ma'am. Taga Davao del Sur, sir. Gihatag niyang ID. Ingon sa task force, okay, dito ra mo sa Picas Lane, ma'am. Asa ang Picas Lane, sir? Tuyok lang, ma'am. Balik sa inyong agi. Tapos adto mo Kidapawan. Unya Kabakan, then Carmen. Unya Maramag, then Valencia. Pag-abot Valencia sa San Fernando mo, pagagawa sa Asuncion. Unya Tagum na. Talaingod, baya talaingod din. Unya na ay lane dito, pasulod Tagum. Og nituyok si madam sa Tagum checkpoint. Sa Picas Lane mo, ma'am, ha? Asa man ang Picas Lane, sir? Tuyok ra, ma'am, balik sa inyong agi, padulong Valencia, unya pamalay-balay, padulong Cagayan, then from Butuan, diretso na mo ani pa entrance lane sa Tinoy Anfos. Tinoy Ansarigaw. Loya, no? Okay, giwala na mga Hello, ninyo. Tungod sa inyo, hang congressman, wala gidisold na mo sa inyo bagasilingang probinsya. Namay depensaan ni Radyo Mandong. Gabi pod mo, sa usa lang ka kanang usa lang ka pirma. Usa lang ka pirma. Inyo madayong gipakasag, maldisyon naman ninyo. Yes. Ang among congressman ug ang among probinsya. Wa ninyo tan-awa ang mga maayong nahimo nga mga proyekto programa sa among congressman. Maoy ilang depensa Radyo Mandong. Gabi gipapas man dayon ninyo ang Davao del Sur sa Davao region. Na ganito'y uban niingon din hinga ang New Davao Region him. Pwede ba nato ipatugtog kasama? Sige daw, be. Na-mention pa dito nga unsa to Del Sur pero niingon sila sama sa imong gingon kaganina dili na sure. Dili na sure. Lagi na karon ba mga higala? Mao to mga kasama ang pipila ka mga memes nga nag-viral diha gani nag-viral ni sa to ang social media Radyo Mandong sa dihang himuan ni og storya ni Radyo Manjuna Sumbito. Ingon pa sa FB user nga si Jello Migs, good morning except sa Davao del Sur. Loya pod sa mga taga Davao, oy. Oo. Diha gyud daw nato makita kung kinsa ang matuod nga tawo nag suporta gyud daw kang Inday Sara ingon ni Merlin Cobelo.